children of God, mga anak sa Diyos. Sa kultura sa mga Hudiyo kaniadto, ang pagpangalan sa usa ka bag-ong natawo nga bata dili lamang usa ka yano nga pamaagi sa pag-ila kaniya. Kasagaran ang ngalan magikan sa usa ka paryente o sa amahan aron mapadayon ang ngalan sa pamilya. Ang ngalan nagdala usab sa dungog, kasaysayan o pag-ila sa kaliwatan. Mao nga sa dihang natawo si Juan Bautista, nagdahom ang mga silingan o mga kabanay nga tawgon siya nga Zacarias sama sa iyang amahan. Kay alang kanila, mao kana ang natural o angay nga buhaton. Apan ang Dios kanunay adunay laing plano. Sa wala pa matawo ang bata, gitakda na sa Dios ang iyang ngalan. Ang ngalan nga Juan nagpasabot nga God is gracious. Ang Dios mapuanguron, ang Dios manggihatagon, ang Dios mapinanggaon. Gipakita niini nga usahay lahi ang plano sa Dios kaysa sa atong mga tradisyon ug mga gilauman. Ang tao kasagaran mupili sumala sa naandan, apan ang Dios mupili sumala sa iyang katuyuan ug misyon alang sa usa ka tawo. Mao kini ang atong makita sa ebanghelyo karong adlaw sa kapistahan sa pagpanganak kang Juan Bautista. Ang iyang pagkatao dili ordinaryo nga panghitabo tungod kay siya gitawag sa Dios alang sa usa ka espesyal nga misyon bisan sa wala pa sidya matawo. Ang iyang kinabuhi nahimong tulay tali sa daang tugon o sa bag-ong tugon. Siya ang mag-andam sa dalan alang sa Mesiyas. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Dios adunay plano alang sa matag usa bisan sa wala pa kita matawo. Sa pagkatao ni Juan Bautista, makita nato nga ang tanan nahitabo sumala sa plano sa Dios. Bisan ang iyang ngalan wala magikan sa kagustuhan sa pamilya kundili sa sugo sa Ginoo. Nagpasabot ni nga ang Dios adunay kaugalingon nga pananaw sa matag kinabuhi. Wala kita mataw pinaagi lamang sa kining tsamba o aksidente. Ang matag usa adunay katuyuan nga gitugyan sa Dios. Mingon si propeta Jeremiah, "Before I formed you in the womb, I knew you." Jeremiah 1:5. Sa Binisaya nga hubad, sa wala pa ko maghulma kanimo sa taguangkan sa imong inahan, nailhan ko na ikaw. Kini nga pulong nagpahinumdom nato nga ang Dios nakaila na kanato bisan sa wala pa nato makita ang kalibutan. Nailhan niya ang atong mga talento, nailhan na niya daan ang atong mga kahuyang ug nailhan usab niya ang misyon nga atong pagatumanon. Usahay ikumpara nato ang atong kaugalingon sa ubang mga tao. Adunay mo ingon nga mas bright ang uban. Mingon po ta usahay nga mas dato ang uban. Mas talentado ang uban. Apan ang ebanghelyo nag-awhag nato sa pagtanaw sa atong kaugalingon nga tawag. Dili kinahanglan nga mahimong sama ta sa uban. Ang importante mao ang pagkamatinud-anon sa plano sa Dios alang kanato. Ang Dios adunay plano alang sa matag usa bisan sa wala pa kita matawo. Ikaduhang punto, ang tinuod nga labaw dili ang magdani sa atensyon ngadto sa kaugalingon kundili ang magdala sa mga tao ngadto kang Kristo. Si Juan Bautista usa sa labing bantugan nga mga tao nga nahisgutan ni Jesus. Apan wala niya gamita ang iyang popularity o pagkainila aron sa pagpasikat sa iyang kaugalingon. Hinuon iyang giandam ang dalan alang kang Jesus. Ang misyon ni Juan Bautista mao ang pagpakunhod sa iyang kaugalingon aron mas makita si Kristo. Sa kalibutan karon, diin daghan gyud ang gustong mahimong center of attention. Si Juan nagtudlo nga ang pinakadako nga leader mao ang nagdala sa uban ngadto sa Ginoo ug dili ngadto sa
ilang kaugalingong dungog. Daghang tao karon ang nangita og pag-ila og pagdaig. Wala may dautan sa kanang pagdawat o pagpasalamat no gikan sa ubang mga tao apan kinahanglan natong bantayan nga dili ta mahimong sentro sa tanan. Ang matag gasa nga atong nadawat gikan sa Dios kinahanglan gamiton aron mapaduol ang uban ngadto kaniya. Sama kang Juan, kita gitawag sa pagpakita kang Kristo pinaagi sa atong mga pulong ug mga binuhatan. Ang tinuod nga labaw, dili ang magdani sa atensyon ngadto sa kaugalingon, kundili ang magdala sa mga tao ngadto kang Kristo. Story time. Kusog kayo ang debosyon kang Juan Bautista dinhi sa Pilipinas tungod kay siya usa sa mga labing una nga mga patron nga gidala sa mga missionaries dinhi sa atong nasod. Mao nga naturalmente daghang mga lungsod ug mga barangay, mga purok ang gipailalom sa iyang panalipod. Nailhan siya isip santo nga adunay kalabutan sa tubig tungod kay siya ang nagbunyag kang Hesus sa suba sa Jordan. Mao kana nga sa iyang kapistahan adunay mga tradisyon sa pagbasaanay no, sa tubig sa daghang lugar. Alang sa uban kini simbolo sa bunyag o bagong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Alang usab sa uban kini paagi sa pagpakita sa kalipay sa pista. Apan usahay adunay mga kakulangan nga masudlan niini nga tradisyon. Ang basaanay usahay mahimong mahulog na lang sa kalingawan ug mawala ang espirituhanon nga kahulugan niini. Usahay dako usab kayo ang mausik nga tubig ug adunay mga tawo nga mabasa bisan wala sila magtinguha nga mabasa sila ng adlaw. Katuing taon mga nagsakay og motor, nagsakay og jeep nga padulong sa trabahuan, kalit na lang makaligo og dili oras. Nasad uban nga magpabuyag nga imbis tubig ang gamiton, ang uban ihi o tubig nga gikan sa kanal. Kini nga mga kalingawan walay pagrespeto sa uban, dili nahasubay, wala mahasubay sa hustong pagsaulog sa atong santo nga gipasidunggan. Busa isip mga deboto ni Juan Bautista, atong hinumduman nga ang tinuod nga mensahe sa pista, dili ang paglabay og tubig, kundili ang paghinulsol o pag-andam sa dalan alang sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Children of God, mga anak sa Diyos, karong adlaw gisaulog nato ang pagkatao ni Juan Bautista, nga usa ka tawo nga matinud-anon sa iyang misyon. Sama kaniya, adunay plano ang Dios alang sa matag usa kanato. Ayaw paghuna-huna nga walay bili ang imong kinabuhi. Ayaw usab i-compare ang imong kaugalingon sa uban. Ang Dios adunay talagsaon nga katuyuan alang kanimo. Ug sama kang Juan, gitawag kita sa pagpakunhod sa atong garbo aron mas makita si Kristo. Gamita ang imong mga talento alang sa Ginoo. Gamita ang imong panahon aron sa pag-alagad sa uban. Gamita ang imong kinabuhi aron mahimong tingog nga nag-awhag sa mga tao ngadto sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.